Mayong adlaw or mayong gabi sa inyong tanan kung asa man mo karon nga mga supportive kay nga mga viewers, supporters, subscribers ni Lola Winding. So sa kaninga vlog i-explain ako sa inyo ang anong na-admit si Lola, unsay hinungdan, unsay findings, kung anong naingani si Lola og kalit. Kani nga mga times kay luya na gyud si Lola ani, sige kog uli sa akong rest day kay para ma-check na ko namo siya kung okay ra ba siya. Pero kani nga mga time maglisod na gyud siya tindog, kailangan siya agakon or mugunit ra na siya bangko. Nagsugod pud og hubag iyang tiil, maglisod siya lakaw. Dira gyud nagsugod to, nagainom siya tambal. Silbi maintenance niya nga imnon sa sulod sa unom ka bulan para sa iyang TB kay nakitaan man gud og symptoms si Lola sa TB. So mo to nagainom siya ng tambal. Kani nga adlaw kay hulaspad na kay si Lola unya, nanawag akong angkol nga nakalibang daw siya og dugo, nagapul-apol daw nga dugo, tapos lain daw kayo ang baho. Mo to naka-decide mi nga ipa-admit dayon si Lola kay para ma-check. Na-admit na si Lola karon diri sa Tagum sa Medical Mission Group Hospital diri sa Tagum sa Visayan Village. Mo na yung kimtang karon aw katong pagka-admit niya. Pero bago siya na-admit, mo na yung last niya gibate. Ya, kumusta naman mong gibate la? Ano magkalakaw naman ko yan. Kanya naman ko. Angak naman sa luto ni Prince sa bigyan. Sindating daw, sa bahay daw, sa bahay daw. Angak ko. Kumusta man mong gibate? Ha? Okay ra ka? Nag-vlog na ko para makita sa imong mga katik-tik ba. So, iabunuhan nagdugo si Lola, guys. First bag pa lang yun. Hindi makabag ang ibang. Oo, gipapag. Oo. Walay katol-katol ah. Ito maglisod ginawa. Oxygen. Okay si mama sa angkol. Kira kala. Good. So, isa na mo si Lola kay. Para umakbo. Si Lola.
lagi ka, Del. Aban ka? Nya si nang sa man si Lola. Nag-ilis pa si Lola. Uy, si Lola no? Nuyayay. Bagang ilis si Lola. Umat na si Lola. Nga na mo? Ano yun to? La, mag-ingon ka, mag-ihi ka ha. Kay sayang. Kaya hindi mong ihi ba, ang isalo kaya na mo sa imong sila na kay kulit ko anong sa doktor. Kaya o istorya ka mag-ihi kay karang madali ka sanay sa mo. Kaya lang sa bunda. So na si Lola ba? Nasaan ka mo na? Kan man bitay na. Ito rin ba siya? Sorry na sa no. Iben mo sorry gapon to. So ang update guys, kay human na si Lola og amin giabunuhan na siya og duha ka bag karong adlaw. So karon ikatulo daw karong gabi una. Time check is 11:34 sa kadlang sa buntag. So bali-puli-pulihan na lang mi diri ako paggabi since anad man ko graveyard kay sa kong trabaho pang gabi man ko tapos uma puli na po si mama o katong akong igagaw isa vlog ta makahay pa kasi mga katiktik sige daw malingaw nga nagluyaman ka sa may magibatik kera ka hindi ka na kaya giapila naman nag-antibiotic ni Doc so dagan kayo gidextro sa iya maayo ka la maayo ka ayaw yun kay daghan nagulat sa imo smile daw smile gamay ning gawas lang sa ako kay masakit akong dugan magtanaw ka lo kana wala ko naanad bitaw nga videohan ako siya ngayon ana dili ko gusto magpakita siya ba nga kanang nag-all ko positive lang yun ko permi og kuan siya magsiguro ko kuan nga kaya nimo nila kanang tusukon siya sakit kayo kanang turukan siya sa dextrose kabalo ko di yun ganahan si Lola ng dagom pero yan na lang agwantahon lami kayo mo puli nga ako na lang sa hey kabalo ko di yun siya ganana ng dextrose ay kanang dagom kada mo hila ko mo sulod ko diri sa CR mo gawas lang ko di na ipakita ka Lola so please guys ampun ninyo si Lola kay ambot din ako
Hindi ko na kaya. Ako may alos nag-video saya sugod pa sa una. So please lang. Ampo lang ta permi nga maulian siya. Mga katiktik, akong ipadungog sa inyo ang findings ni Doc bahin sa kuha ni Lola, bahin sa inklimtang unsay reason nga siya na nagkalibang og dugo, kung asa niya nakuha, unsay kinahanglan buhaton. La, ignaro ko kung kaihion ka ha, o kung giuhaw ka ha. Ang isa ka factor na nakita din nato ani nga naka-trigger, ina na ba kato imong bantay nga kauban? Na positive man gud siya sa ginatawag na Helicobacter pylori, no? The reason di pa ani ta kakani kay di magud ako ni wala ko nadagan ni na didto ba. Helicobacter pylori, this is how it looks like. Kana siya kay kuan man ni siya, kana hindi pa nako na nato ba. Through electron microscopy, so if you will notice, yung itsura sa kagaw ana gaway-gaway na yung mga ano siya pugita bitaw. Pero dili ni siya actual size. Maliliit man masyado yan kay bacteria. Ang question man gud ani is unsay buhaton niya pag makasulod sa atong lawas. Kaning iyahang mga ulo-ulo mong gud iyahang mga gud ng ilubong kagaya niya no. So, ano nangyayari? Yan yung tinatawag natin na ulcer related sa Helicobacter pylori. So diha mag-ugat ang bleeding. Ang problem ang gud nato ana kay kung daghan siya, maski asa pud sa tiyan ang pwede maapektuhan. Ang question ngayon, saan galing ang H. pylori? Very common kasi ito kasi nasa surrounding lang natin. Kasagaran yun, nakasulod ni sa atong lawas, binaagi na yun sa atong baba. Nasabtan to? Dili man gud ni siya mulupad, dili ko na to ma-inhale, dili po siya mosulod sa skin, di ba na may kagaw ngayong ana? But it gets inside our body tungod lang gud sa ato ang gisulod, no? So it's either nakaon ni nanay or nainom. So yun yung problem natin. So ingani siya, si nanay nagluya kay nag-bleed, bagsak kaayo ang hemoglobin, almost half lang sa normal ang iyang level. Okay, so this is what we are going to do. Maghatag ng tambal para ma-stop na to ang bleeding, which is kinahatag naman. Ang H. pylori tungod kay kagaw, antibiotic ang katapat ani, ginapa-start na po na to. For now, kailangan tapusin natin ang abono ni nanay. Pero ang reason gipaanhiti ka man kaning mas nindot man gud na endoscopy si nanay. Kadungog ka na ng endoscopy. Ang endoscopy man gud, wala siya, it's a high-tech procedure. Wala siya na micro camera atong ginasulod sa baba. Ako na lang sa dito. no? So mo na siya ang dapat natong buhaton sa iya ha. Pero unya na after nato maabunuhan siya. So mo to ingon ko paanhion kay para kung mag-okay mo, permahan lang ninyo to ang consent. So this is how it looks like. Wala siya upper GI endoscopy na marag kita kanyo, marag tube. Ang tumoy ana is a camera. Mosulod na siya sa tiyan para makita nato. So kung mga tana ka kung safe, this is relatively safe. In fact, nagakuan Saya pang darong no. Kaya na Kaya sa. Actually, dili magani ka anesthesiahan ani. I-sedate lang ka kasi this will just take mga 15 minutes, no? So if you will remember si Kuya Kim Atienza sa una katong way back sa Matang Lawin,
Wala din siya nagpatulog, nagtuyo din siya nagpaing-ani nga iyang gipa-video to show people na it is really safe. Dili lang ko sure ha kung ma-access pa nato sa YouTube, kadugay naman gudto. Ito bang sa ABS-CBN pa siya ba? No? So yun yung plano natin para makita siya. Pero di man gud nato ni mabuhat pa, samtang dili pa ma-elevate ang iyang hemoglobin. Oo. Maayo ka naman nga ninyo nga naglibang siya ito. Napansin lang yun kagahapon sa buntag. I-interview din ninyo siya balik kay ganina magud na juluya pa si Lola. Pautan na daw kung sa kadugan na ni siya nagbati-bati nga kana bitaw mo nagkabuhi-kabuhion. Usually kasi man pag naka Helicobacter pylori, dili man gud ni siya parang isang bagsakan. Magsugod lang ni siya ba nga malabitag sa binisaya kabuhi-kabuhi. Ang uban magdaguok-daguok. So wala po na tiyan. siya nagapuan siya, ano daw kaya nagainom, magpuna mo siya dati. Musupod siya mo inom. Then na-stop lang siya. So, ng mga 2 months na ata, nag-stop 2 siya months na. inom kay nagkasakit-sakit na lagi Nagkasakit sinayod siya. na inom nga tambal. So, no, okay lang, natingaran lang ni gahapon ba nga ano na yung ato bigla sa kuan kay baba na dahil kayang Wala kay hemoglobin. Mo to nga di good. Ang hemoglobin man Bantura. to, ma'am. That is the red part of the blood, no? Mo good na yung magdala sa oxygen nga maglatay sa atong kalawasan. Now try to imagine ang level good niya almost 50% ang nawala. Ako kayo. Gani, Nga ako, isod man good sa may edad kahit ang cardiac function, ang pitik sa puso, very dependent po sa oxygen level. Mao bitaw to nga luya gid siya kaayo. Tama di ay ma'am, before I will let you go, mangutan na lang ko. Unsay mga tambal ginainom pa ni nanay? Laban niya siya tambal sa blood pressure, diabetes, wala bang Wala. wala Pero man naaman nagpa-check up na siya dito sa Talayngod. Is ang nahibalaan nako is nag-stop siya inom tungod kay ang kuan dito na daw sa TV. Naay. TV ba? TV. Sige lang po, i-review lang Then ako nga po. ako din mo lang akong ikuan diri kung tinuod ba nga Ayaw nasa kaguod, i-review na nato. Then Wala pa man good po na mo forward nag-stop siya og kuan. Nag-stop siya kay og- katong nga inom-inom kay nagamintin lagi daw siya abot ana nga tambal. What do you mean nag-maintain ka na sa TV? Oo, opo. Okay, ma'am, malihog ko no ko. Eh, syempre, wala man good tayo access no tong sa record sa asa ganito, Maragusan, Talayngod. Kung makuha dito niyo itong record niya dito, pwede mangayo kong kopya. X-ray o sputum, meaning sa plema, or sa X-ray. So either sa duha, is really Kay necessary ang para akong makita napansin nato. lang gid siya no, is kana raman gid iyang ubong nga plema nga dili kagawas kanang gahi kay Kagawas ba na gahi kaayo. Po ako lang Anyway, for the meantime po antibiotic naman ang kinahanglan, naghatag naman po ta. Katong antibiotic for the Helicobacter pylori, pati kagaw sa baga, maapil naman gud. Maliban lang kung naagoy TB. Pero we have to confirm it kung naagoy TB. Oh, ha? wala po na akong gihulat Oh. diri nga result kung naabag For siya. now, ang atong unahon sa ani katong sa Ay, tiyan. ha? okay na. So pagbalik nimo sa taas, mangi ulang ko pero mahilan ko Oh, okay na Dr. nisugot. Duhali. Oh, nisugot na. Anyway, dili pa man siya himuon ron. Kung Okay. kalimutan kong pasabot, no? We only do the endoscopy kung mahuman na tag-abuno. Okay. So, okay na ha. At least Okay. klaro ba? Oh. Pwede mo mag-ibog So, sa atong plano sa oh. abuno. Magbigay tayo ng antibiotic for the Helicobacter pylori. Kanang antibiotic niya, dual action na siya. Maigo na ng H. pylori, maapil na po ng sa iyahang ubong. Okay? So, covered na siya. So, ang akong hulato na lang ani, mahumantag abuno, and then hopefully, kung mag-okay si Dr. Duhali, we do the endoscopy. Okay. Pero dili pa din siya ma-endoscopy, samtang mubo pa ang Iyang mo. iyang hemoglobin. Okay. Sige po, dapat pangutan Wala na. Ay, para at least dili na ako mag-ibog So, pa. nanghintap ko sa akong magulang isa niya nga sige pag pirmahin na lang niya kay para ra po na sayang kung unsa Ayun gyud na lang po, niya. anyway, nga dili pa man buhaton. Oh. no? Kana lang, nangandam lang Kaya sila. amo lang man yung may balang kung unsa gyud na Pero wala naman siya nalibag itong nunti, no? Karang adlaw. Today. Wala pa ko pangutan na sila man ibang. Consulti mo sa nurse man na, ha? Sige. Kaya ang tuwa mong gud ng i-factor po pag abono ba. Okay. Nang abono mong gud nato, hindi mong gud po madali-dali. So, if we stay 10 to 3 days, ganyan siya. After 4 hours daw. First name daw, ma'am, ni nanay. Valenzuela Windilina. Valenzuela, Wendelina, yung. Valenzuela Wendelina po. Thank you. Yes po, ma'am. Thank you. Okay, sige lang ma'am. Pag makakuha na kay dali mong gud ng digital na mong gud po. Mo na ang mga nanas sa mo.
pag maabot po sa ako ang mga reason, explainan talang ko lang, ha? Okay, Dok. Thank you, Hindi Dok. nga naman gud nako to kay mo mong importante ba Sige. positive o H. pylori. Okay. So mao to ang findings kalola guys. Kung gusto mo mag-extend og financial support, i-send lang ninyo ani nga mga details nako. Pwede ta sa GCash, pwede ta sa BPI. Pwede pod money remittance kanang mga taga-abroad. Pwede ninyo siya i-send anang details nako. And syempre guys, ampo gyud ta nga okay si Lola nga maulian siya, nga mabalik siya sa iyang dating kusog para balik na pud ta og pahalipay. Ug mao lang to ang update sa kahimtang ni Lola. So unta padayon lang ta sa pagampo nga maulian siya, makarecover siya ani. Salamat kay sa inyong mga prayers, sa inyong mga words of encouragement, mga message ninyo, mga PM ninyo. Ma-check na ko na siya pero di lang na ko siya ma-replyan dahil kay daghan jud kayo tapos busy po dere. So malong tong hangyo guys, please ampo ta ninyo kalula nga makalingkawa siya ani para balik ta sa atong dating lingaw. Walang to amping mong tanan. Salamat.